Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Charles Jan, and for today's vlog, magmukbang kita og 12 pieces o balot. Before ko mag-start, mag-shoutout sa ko nila ni Mervin Pandanon, Richard Angelo Tauto, John Aimee Buling-Buling, Cindy Canelio. So mag-start na ta guys. So nadi ko'y kuhan rin no? Asin, na ko'y suka. Nindot siya nga suka kay hang ni siya, butangan ako Bombay na ay pipino or cucumber. Na ako'y gamay nga chicharon. So, tara, akong ablihan og una. Guys, ang number ani nga balot kay number 18 ni siya. Less ni siya og katong puti bitaw. Mas lami ni siya, mas ganahan ko ani. So, butangan na to ko ano, suka gamay. So guys, unang subo no, here we go. Cucumber. Mari pun beda apa suka. Kedua guys. Chicharon. Drinks din ako ng Sprite. So guys, mo din isod sa numero 18 no. Mo ni sa isod. Less siya og kanang white circle di siya mo na kita og napagi mas dako ani ang likos. Muna siya porma guys. Charon. Talandog suka no.
Guys, ikawalo. Sa una rin, no, nagsugod ko kaon na balot, nag-edad ko guwan. Murag 16. So, ang nagtudlo na ko ni akong papa, you know? So, shout out din ako akong papa nga nasa heaven ron, si Canoy. Guys, ika na po. Sa una, no, di ko ganahan sa lasa ni katong pagpermiro, bitan ako. Siguro, murag napaguhan pa kay first time lagi. So, nadugay, murag naganahan man ko. Nalamian ko sa lasa niya. Pero sa una, akong kanon, 16 ra gyud. Di ko makaon og 18 or kanang likos. Sukad nga ang akong ngipon na ni bangag, mao nang kanilang kanon kay katong 16 god. Ang puti niya mo suod sa musaksak sa bangag mo nang sakit kayo. So karon 18 ako kanon. Guys, ingon nila, sige kung nagkaong balot, grabe ka ng cholesterol. Pero, di man siguro. Depende lang sa tao, mainom lang o tambal or mainom tea, inigaman, marag manormal naman siguro. May kayo, dagko ng balot ron. Kaya last week, gagmay kayo. Yan, ilang suka lami kayo. Kaunsi na guys, no? Ako baliton, usa ka 3 unta nga balot guys. Kanang pila na 30 pieces siguro na, pero feel na kung murag di mo yun ako maurot yun. So nag-decide ko nga suwayan na ako og 12 pieces kung maurot ba. So talaga sa Ginoo nga usa lang ginabilin. Kaunsi. Guys, last na no? So mo ni kalahian sa 18 o 16. 18 nga number sa balot o ang 16. Kaya ang 18 magod circle kayo. No, mo siya porma sa number 18. Kaya katong 16 dako kayo siya puti. Mo na diferensya nila kanino ga circle gid siya ba. Guys, mo na porma sa 18. So here we go for the last. One eternity later. So guys, naurot gid akong 12 pieces of balot. So don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Bye!